Mayong gabi, mga igsuon ko ni Kristo, mga igsuong Mama Mary. Anya na sab kita sa atong weekly formation. Ang topic is the 12 steps to holiness and salvation, chastity part 3. Continuation ni atong topic last week. Mag-ampo sa kita. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. Amen. Let us pray. O God, who taught the hearts of the faithful by the light of the Holy Spirit, grant that by the gift of same Spirit we be always truly wise, and ever rejoice in his consolation. Through Christ our Lord. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So again, mga igsuon, maayong gabi katong tanan, o gato ni ipadayon karon kining atong topic mahitungod sa kaputli, chastity. Mga igsuon, bisan ang mga santos, ila usab kining na-encounter o nasugatan ang mga tentasyon. Ug walay exempted ni ining tentasyon. Ang mga pag-antos, mga kaguol, mga kasakitan, ila kining nasugatan din sa kalibutan. Apan, ila kining na-overcome o ila kining nabuntog tungod sa ilang makanunayon nga pag-ampo. So, kung kita anay makanunayon nga pag-ampo, nga kita mahilikay gayod diha sa mga tentasyon. Kuna ang gikinahanglan nato ang makanunayon nga pag-ampo. According to Saint Benedict, sayang kaugalingon sa diha nga na sugatan yang mga tentasyon, mga igsuon, unsa yang gihimo, nagbutang siya sanpinit o tunukon, nga mao yang higdaan, kanuman, aron mabuntog ang tentasyon. Tentasyon sa immorality, impurity. Nga sa ato pa, kining mga kalaway, mga kaugawan, ang kangilad, diha sa makihilawas nun, labi na diha sa huna-huna. Si St. Peter Alcantara, mga igsuon, diha, nga miabot ang tentasyon sa iyang kinabuhi, iyang gihumol ang tibok lawas, diha, sa ice, bugnaw kaayo, nganuman, aron mabuntog niya ang impurity. Ug bisan gani si San Pablo, miingon siya, nga siya gitintal sa balaang kaputli. Ug ang kamadungganon, matud pa ni San Pablo, ingon siya, ang kamadungganon, nga gipadayag, mapataas diri kanako. Gihatagan ako og sakit sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo, sakit sa akong lawas. Ang anghel ni Satanas miaway kanako. Miaway og mitamparos kanako. Sama katulo kahigayon. Apan ako nag-ingon sa Ginoo nga kuhaon niya kining mga tentasyon o kining mga sakit. Apan, ang Ginoo mitubag ni San Pablo, igo kanimo ang akong grasya, kay musamot kalig-on ang akong gahom, kun luya ka. Pabasa banis bala ang kasulatan, if you read in the Bible, 2 Corinthians chapter 12 verse 7 to 9. 2 Corinto kapitulo 12 versikulo 7 ngadto sa 9.
apan aron ako magpahitason, aron magmapahitason tungod sa daghang katingalahan nga mga butang akong nakita. Giyatagan akong sakit gigamit ni Satanas aron paghasol kanako, aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita, apan lang yan tubag, mao kini igo kanimo ang akong grasya, kay mosamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busa, ikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyangan, aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. So mga igsoon ato ning pamalandungan, nga sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na, daghan mga pagsulay sa atong kinabuhi, mga tentasyon. Apan ang Ginoo nasayod sa tanan niini, kay dili tatagaan sa Ginoo mga problema o mga tentasyon nga dili nato madaog. Kay balo ang Ginoo, no? Nga ato ning madaog. Pati kinahanglan kanato ang makanunayon nga pag-ampo. 2 Corinto chapter 12 verse 10, ang pulong sa Ginoo nagaingon, ikalipay ko ang mga kahuyangan, mga palamastamas, mga kalisdanan, mga panglutos, ug ang mga kakulian. Tungod kang Kristo, kay kun huyang ako, malig-on ako. So, igsuon ko. No? So, kini atong makahuyangan, matag-usa nato. Doon na tayo mga weaknesses. Apan, igsuon ko ato ning ma-overcome. Kun, anaa gayud kitay makanunayon diha sa pag-igsuod sa Ginoo, paghihiusa diha sa Ginoo. According to St. Francis de Sales, mga igsuon, mingon siya, when a thief is trying to break a door, it is a sign he is not yet in the house. Matud man ni St. Francis de Sales. So too, when the devil continues to tempt a soul, it is a sign that soul is still in the grace of God. Sabi ni Saya pa, kung ang kawatan mo sulay paguba sa pultahan, ug mao kana ang simbolo nga siya, wala pa siya makasulod diha sa balay. Mauusab kung ang demonyo nagpadayon sa pagtintal ngadto sa kalag, ang simbolo nga mao ang kalag anaa gihapon siya diha sa grasya sa Dios. Igsuon ko, ang tentasyon dili ni makasala o dili ta makasala nining tentasyon. Apan kung kita magpadala, makasala kita. Diha nga si Saint Catherine of Siena, sa hilabihan, giatake sa demonyo sulod sa 3 ka adlaw. So 3 days siya giatake sa demonyo. Diha sa pagtintal niya, batok sa balaang kaputli. So, ang Ginoo mipakita ni Saint Catherine of Siena aron sa paghupay kaniya, ug siya mituaw. Ginoo, diin man ikaw sa sulod sa 3 ka adlaw. Ug mitubag ang Ginoo, I was in your heart. I who give you strength to resist this temptation. Sabi Saya pa, anaa ako sa imong kasing-kasing, Saint Catherine. Ako ang naghatag kanimo og kusog aron pagbuntog sa tentasyon. Og mga igsuon ko, sa pag-overcome ning atong mga weaknesses, sa mga tentasyon moabot sa atong kinabuhi, walay lain kundili mao musangpit kita sa Ginoo. Walay lain nga makatabang nato. Musangpit kita ni Mama Mary. Og atong pagpamalandong, no? Ato ning pamalandungan mga igsuon, atong kinabuhi. Ang Ginoo di ay anaa sa tong tagsatagsa ka mga kasing-kasing. Nga siya naghatag og kusog kanunay sa matag usa kanato,
aron pagbuntog sa mga tentasyon. Kay walay lain nga makabuntog ni ini kundi ang Ginoo lamang nabangan sa grasya sa mahal nga Birhen Maria. Kasoy ana agitay mga debosyon, ana tay debosyon ni Ma'am Mary. Pasadto si igsoon. Ang Ginoo dili makapuyo sa kasing-kasing sa tao tungod sa iyang datang hunahuna o sa iyang daotang mga binuhatan. Ang Ginoo naghatag kay Saint Catherine of Siena, naghatag sa usa ka santos ngadto sa pagsabot kayang kasing-kasing mas putli human siya giatake sa demonyo kaysa una pa. So, mga igsuon, whether we like it or not, kining tentasyon ana agayod na kanunay nga naman kay naa ang atong kaatbang kanunay. Kung unsa man atong pagpanulti, unsa man atong gibuhat, kana sila nakakita gayon. Ba't sila kabuntog sa gahom sa Dios? That's why, doon natin makanunayon sa pagsangpit sa Ginoo. Aron kita maka-overcome sa atong mga kahuyangan. Ang sul sa mga tentasyon o sa paghaylo, muabot ang kalipay. Human sa mga tentasyon, ana ang kalipay. Sa makausap pa, ang tentasyon, ana kanunay. Apan, kung ato kining isalikway ning maong tentasyon, ato gayud masinati ang kalipay. Kasi daghan kay mudanit nato. Daghan kay mga tentasyon. Sila binakon kita mo alagad nas Ginoo. Bisan gani sa atong kaugalingong pamilya, tulod sa panimalay, anaa ang tentasyon. Pag mutinta nato, ato rin mga anak, atong bana, asawa, mga relatives, uban pa. Kasi aware ta ni ini. Kasi gisultian ta sa Ginoo nga anak, pagka makanunayon diha sa pag-ampo aron ikaw dili mabuntog sa mga tentasyon. So we have to reflect. No, the more nga masuod, maduol ta sa Ginoo, igsuon ato gayud masugatan ang daghang mga tentasyon sa atong kinabuhi. Example, sa unang panahon, si David, natintal siya ni Bathsheba. Duol ko sa Ginoo nga usa ka minyo o gipadala unsay gihimo ni David, ang bana ni Bathsheba iyang gipadala ngadto sa panggubatan aron ito sa mamatay ug iyan ang maangkon si Bathsheba aron mamatay. Mga igsuon ato ning pamalandungan, sometimes kita mubuhat og sala aron atong gusto matuman. Nakasala ba si David? Nakasala siya. So, sa may sala ni David, duha iyang sala. Una, ang pagpanapaw. Ikaduha, ang pagpapatay sa bana ni Bathsheba. Igsuon ko gikastigo si David sa Ginoo. Kung si kastigo sa Ginoo diha kang David, mao nga ang iyang anak namatay. Si Abraham, tuon ko natintal siya. Nakaanak siya siyang sulugoon. Apan gipasaylo siya sa Ginoo. Ano man, kay tungod nagbaso siya, naghinursol siya. Mao nga atong madungog sa mga formation, kanunay atong madungog nga nag-ingon ang Ginoo bisan sa balaang kasulatan atong mabasa. Nag-ingon siya kanato. Kataw bisan unsa kadako sa imong sala. Unsa kadaghan sa imong sala. Kung ikaw magbasol, maghinulsol, pasayloon ko ikaw, kay ako nahigugma kanimo. Ingon ana ang Ginoo igsuon. Iya kitang gipakamatian. Iyang ihalad iyang kinabuhi tungod sa dakong gugma alang kanato. Si Saint Francis of Assisi, itintal usab siya. So sa tentasyon ni Saint Francis, nga gitintal siya sa flesh, sa unod. Iyang narikol ang mga kagahapon sa iyang kinabuhi. So diyas pagtintal sa mga panghuna-huna, milokso si Saint Francis o nagligid-ligid si Saint Francis ngadto sa Rosas
nga tunukon. Ug mga igsuon, 2004 dito ko sa Italy, no? Dito sa Basilica ni St. Francis of Assisi. Dito sa Italy, that is the most beautiful city, no? Kining Assisi. So, ako yung nakita physically sa akong duha ka mata nga kining rosas, rose, daghan kay bulak, pink ang colors ang bulak, nga makita nimo ang rosas nga wala gyud tunok. Ug nangutana mi nga naman nga masay tunok, mao kini ang rosas nga diin si St. Francis gitintal sa iyang hunahuna nga mga malaw-ay na-recall niya sa unang panahon ng kinabuhi, makabayn-an ang kining flesh. Ug siya miligid-ligid diha sa rosas nga tunokon, ug ang rosas wala nay tunok. So ingon ani ang mga santos, mga igsuon. Ug atong kita usab dunay mga tentasyon sa atong kinabuhi. Usahay dili kita kabantay niini. Mabug-atan ta. No? Natay mga kahadlok kabalaka. Ano man kay tungod wa man nato itugyan ang atong mga tentasyon, mga problema ngadto sa Ginoo. Ano tayo matag usa nato, do natay mga tentasyon. Og miingon si Saint Benedict nga siya usab gitintal, no, samtang siya dito sa Roma, no, iyang narikul usab diya sa huna-huna. Iyang nakita ang kabayn-an nga diin ini mga sininaan nga gani iyang makita nga malaw-ay mga babae dito sa Roma, no? Apan kung wala tay pagdangop diha sa Ginoo, matud pa ni Saint Benedict, no, malisod gayud pagbuntog ang demonyo. Maglisod kita pagbuntog sa mga tentasyon. Busa, mundangop kita sa Ginoo, pinaagi diha sa pagdawat sa kumisalanan. So, igsuon ko, ang pagkumpisal, mao ka na ang paghindo sa tong kalag. Mabitag ihatag na sa Ginoo kining sakramentos, sakramento of confession, aron igsuon ko nga mahinluan ang atong kalag. Dunay pagbasol, dunay paghinulsod. Bisan pa ang kinagamyan sa sala, ato gayud kumpisal. Diyo sa kababaye, mga igsoon, nga giila siya nga santos. Apan siya gitintal sa daotang huna-huna, iya kining gikaulaw sa pagkumpisal. No? Iyang gikaulaw, wala gayud ni na makumpisal kining sala sa unod ug hangtod namatay siya. Ug i-considered siya o sa kabishop nga siya is pious o siya santos siya. Ug gilubong siya diha sa chapel, sa iyang kagalingon chapel. Pagkasunod adlaw mga igsuon, no, ang laot nga kalag mipakita ngadto sa bishop ug miingon siya, ug tungod sa akong daotang huna-huna nga wala na ako makumpisal, wala ako mahilangit ug ayaw ako ninyo ampui. So mga igsuon, bisan lang nga gamay masala nga dili nato makumpisal. Labi na ang sala with consent, with knowledge, ang gitawag og mortal sin. Muni makapahilayo sa Ginoo. So, unsa may pamaagi to overcome the temptation, unsa mga pamaagi aron mabuntog ang mga tentasyon. Kung danihon kita, no, atakihon pinaagi sa tentasyon, kinahanglan ato kining buntogon dayon. You know, there are 4 means to overcome the temptations. No? Adunay 4 ka mga pamaagi nga mabuntog kining tentasyon. So una, the first means consists in
humbling oneself continually to God. Binisaya pa, ang unang pamaagi sa pagbuntog sa tentasyon, mao ang paghimo kanunay diha sa iyang kaugalingon sa pagpaubos ngadto sa Ginoo. So igsuon, kini di ang pagpaubos dako kani tabang sa atong tagsatag sa kaugalingon sa atong kinabuhi. Madi nga ingon ang Ginoo, nga bulahan ang magpaubos kay ako siyang ipataas. Ug ako maluoy sa tao nga mapainubsanon. Nga unta, anaa kanato kanunay ang pagpaubos. Aron kita makabuntog sa mga tentasyon. So dako ginag-impact kining bertud sa pagpaubos. Nga unta ato kining mahuptan. Ket kining bertud sa pagpaubos, mao gayud kini pundasyon, no, sa atong kinabuhi nga atong mahuptan ang Ginoo. Samtang usa kanato kita lingkamot kanunay nga kita mahiusa diha sa Ginoo, apan sometimes kanuyon kita sa makalibutanon nga mga panghuna-huna. Si David miingon nga siya nahulog sa sala kay wala siya magpaubos. Kasi pataas siya mapagarbuhon. No? O misalig siyang kaugalingon. Kanang pagsalig sa kaugalingon, nga para na to kita kahibaw, labaw ta sa tanan, so pagpasigarbo na, so walay pagpaubos. O kinahanglan atong isalig ang tanan ngadto sa Ginoo. Dili ta mo salig sa atong kaugalingon. Kay na pinagmando na to, mas labaw pa, kundili ang Ginoo. And the second means to overcome temptation is to have immediate recourse to God without stopping to consider the temptation. Sabi ni Saya pa, ang ikaduhang pamaagi sa pagbuntog sa tentasyon, sa mga tentasyon, adunay dali kapag dangop ngadto sa Ginoo. Sa walay hunong sa pagpamalandong sa tentasyon. So, igsuon ko, ang kining pagdangop kanunay diha sa Ginoo, ug kita mo dangop kanunay, so mao kini pamaagi nga pagbuntog sa mga tentasyon. So mamalandong kita kanunay. Kay kining tentasyon anaa ug sunod-sunod kanato. Dili talung-an hangtod dili kita matintal. Bisan diha sa panghuna-huna sa pagpanulti o sa atong binuhatan. Gaunta anaa kita kanunay sa paghuna-huna diha sa Ginoo, nga mudangop kita kanunay diha kaniya aron makabuntog kita sa mga tentasyon. Walay exempted ni ini igsuon ko. Kining tanan ato gayud masugatan kining mga tentasyon samtang buhi pa kita ni ining kalibutana. Kay ang tinuod nga nag-alagad sa Ginoo, bisan daghan mga tentasyon nga iyang masugatan, sa iyang kinabuhi, apa nagpadayon siya. Pagpangalagad, siya tinuod nga disipulo sa Ginoo. Kana bang nagpadayon nga wala gyud mo hunong despite sa mga panglutos o sa mga tentasyon, sa mga problema, mga kalisdanan sa kinabuhi, apan nagpadayon gayod siya. The best thing to do is to pronounce the holy name of Jesus, Mary. Jesus and Mary continue to pronounce him until the temptation is overcome. Binisaya pa, ang maayong buhaton, mao ang paglitok o pagbungat sa ngalan ni Jesus ug sa ngalan ni Mary, no? Nga kinahanglan atong invoke the name of Jesus and Mary hangtod ang tentasyon mabuntog kini. Igsuon diha sa paglitok nato sa ngalan ni Jesus ug ni Maria, madagan ang mga demonyo. Kay kining demonyo kung makadungog na sila
sa ngalan ni Mary, sa ngalan ni Jesus, mahadlok kini sila. Maglumba na sila panagan. So, let's invoke the name of Jesus na ng mga tentasyon, mga pagsulay. So, atong litukon ang ngalan ni Jesus and ang ngalan ni Mama Mary. In the name of Jesus, in the name of Mama Mary, pahawa mga daotang espiritu. Kung ang tentasyon hilabihan, kakusog, mao kini ang pulong nga atong litukon ipahayag, kamuingon kita, o Ginoo, mas maayo pa nga ako mamatay kaysa masakitan ikaw. O Ginoong Hesus, tabangi ako. O mahal nga Birhen Maria, tabangi ako. O Ginoong Hesus, kaluy-i ako. Tumaonay atong ilitok sa panahon, labi na ang tentasyon kusog kaayo. Tentasyon diha sa mga daotang panghunahuna. Labi na lay mulutos ka na to, bisan wa tay sala sa tentasyon. Tanang mga pagduda na sa itong isigataw. Pagduda sa itong pagtuo, mga tentasyon ka na. Ang ngalan ni Jesus o ni Maria, mga igsuon, anaay talagsaon, nga gahom batok sa tentasyon sa demonyo. So, gamhanan ang Ginoo, gamhanan si Mama Mary. Let's invoke in the name of Jesus, the name of Mama Mary. Pahawa mga daotang espiritu. Get out. Sumani atong litukon. And the third means to overcome temptation is to consist and often receiving the sacraments of penance and the sacraments of communion, the Holy Eucharist. Ang ikatulong pamaagi sa pagbuntog sa mga tentasyon, mao ang pagdawat kanunay sa sakramento sa pagkumpisal ug ang pagdawat sa santos nga Eucharistia. So santos nga Eucharistia, it is Jesus Himself. Buhi siya. So ini sa santos nga misa, no, kung ipataas na, no, nga mao kini akong lawas, akong dugo nga giula alang kaninyo, subuhi si Jesus ana. So ang katulong nga pamaagi sa pagbuntog sa mga tentasyon, kinahanglan nga nata makanunayon diha sa pagdawat sa pagkumpisal, diha sa pagdawat kang Jesus pinaagi diha sa santos nga Eucharistia. Ang pinakadakong bili ngadto sa atong tentasyon o kamahinungdanon kang pagtug-an ngadto sa atong confessor. Confessor ka ng tigpakumpisal. So atong itug-an ang tanan natong sala gikan sa kinadak-an ngadto sa kinagamyan. Anuman kay ang pagkumpisal mao kana ang paglimpyo sa atong kalag. Mao gayud ang paglimpyo. Og ang pari niini magihatagan og authority sa pagpasaylo sa atong mga sala. Og sayop nga moingon kita nga dili ta mo kumpisal sa pari kay ang pari makasasala. O direct to God kita. Dako nga sayop. Atong pamalandungon nga ang pari makasala sila. Makasala sila sa ilang personal nga kinabuhi. Apan dili sila makasala sa ilang pagkapari. Kaya ang simbahan ng Katoliko nagtudlo sa insakto ang pagtulunan na diin gipadayag ni Jesus. Gitudlo kini ni Kristo ang tanan nga mapagtulunan diha sa Katoliko nga simbahan nga iyang gitukod. So, ang tanan nunaa sa Katoliko nga simbahan ang kaluwasan. Diha santos nga Eucharistia, mga igsuon, atong hinumduman nga mao kini ang langit nung pagkaon nga diin mao kini ang gisaad ni Kristo kanato.
aron sa pagbuntog sa tentasyon nga mukaon kita iyang unod, muinom kita sa iyang dugo aron mabuntog ang tentasyon ug labaw sa tanan hatagan kita og kinabuhi nga dayon. Kining santos nga Eucharistia iyang gisaad sa tag-usa kanato. Iya kining gi-promise kanato nga ato gayon madawat ang kinabuhing dayon. Pangutana, mabasa ba ni sa Balaang Kasulatan? Ang Ginoo nagsulti kanato diha sa Balaang Kasulatan atong mabasa John chapter 6 verse 54 o Juan kapitulo 6 versikulo 54 matupas pulong sa Ginoo ang mukaon sa kong unod ug miinom sa kong dugo may kinabuhi nga walay katapusan. Ubanhawon ko siya sa katapusang adlaw sa iyang kinabuhi. Ang tao nga anaa kanunay nagkaon sa unod, nag-inom sa dugo ni Kristo. Ang tao nga naa kanunay nagsimba sa Ginoo. Kay ang santos nga Eucharistia dili gid ni nato madawat kung kita dili mo adto simbahan o di ta mo simba niini. That's why ang simbahan nagtudlo kanato na the highest form of sacrifice, the highest form of prayer mao ang Holy Mass, ang santos nga misa. Ano man mao may kinatasan nga pag-ampo, kinatasan nga sakripisyo kay tungod si Kristo. Siya mismo anaa ang iyang lawas, ang iyang dugo, iyang giula, iyang gihatag kanato aron kita maluwas. If you read in the Bible, John chapter 6 verse 55, mingon ang Ginoo, kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug akong dugo may matuod nga ilimnon. Ug siya mukaon sa akong unod, ug mainom sa akong dugo, ako magapuyo diha kaniya, ug siya magapuyo diri kanako. So, saad kini ni Kristo. Kung maning kamot ta nga kita makaduol sa simbahan, makasimba ta. Kung mahimo, himuon nato nga debosyon nga dili mas. Ika-fourth means to overcome temptation, is to have a devotion to the Immaculate Mother of God, Virgin o Virgins. Ang ikaupat nga pamaagi sa pagbuntog sa tentasyon, mao ang pagdebosyon ngadto sa mahal nga inahan. Ang inahan sa Ginoo ug inahan kanatong tanan. Doon sa may pagdebosyon, so daghan kayo nagdebosyon, apan wa sila kasabot og unsa kining pagdebosyon. Ato kining sabton. What is devotion? Ang pagdebosyon, mga igsuon, mo ang paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ang paghalad sa atong kaugalingon ngadto kang Mama Mary. Mabitaw miingon si St. Louis de Montfort, the importance of teaching the total consecration to Jesus through Mary is stressing that is a guarantee of your salvation if you live it as a way of life. Matod pa ni St. Louis de Montfort. Ang kaminungdanon sa paghalad sa imong kaugalingon ngadto sa Ginoo pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, mao gayud kini ang garantiya sa imong kaluwasan kung imo kining pagapuy-an sa imong kinabuhi apan magdepende kini sa imong pagpaningkam. That's why ato ning pamalandungan ang atong pagdebosyon diha sa mahal nga Birhen Maria. Atong pagdebosyon sa Ginoo nga makanunayon kita diha sa santos nga Eucharistia. Kinahanglan di ay mga igsuon ato ning paningkamutan, ato ning trabahoon. Aron sa katapusan o kalahiay sa itong kinabuhi atong maangkon ang kaluwasan. Kini atong paghalad, ihalad ang atong kaugalingon nga kita matinud-anon diha sa Ginoo
Pinaagi sa pagpaningkamot o diha sa pagpaningkamot sa igingon ko sa unahan, igsuon ko. Ato gayud matagamtam ang kalipay. Kalipay nga walay katapusan. Ug atong maangkon ang kaluwasan nga diin gisaad sa Dios sa matag usa kanato. Ato ning pamalandungan sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Nga unta, kung maabot ng mga tentasyon sa atong kinabuhi, tanang mga problema, makalisdanan, kasakitan, igsuon ko, dili ta mo biya sakit. Kay mao kining panahon na nga diin kita mahiduo sa Ginoo. Ana ang mga pagsulay. Ang kinahanglan nga ang kaluwasan trabahoon o paningkamutan. Paningkamot ta. Kung mahulog man ta, as human as we are, kay tao lang ta, makasala ta, we are all sinners, kitang tala makasala. Apan ang Ginoo nagbilin gayud sa sakramentos diha sa Katoliko nga simbahan nga mao ang sakramento sa pagkumpisal ug sa pagkalawat, ang pagdawat sa iyang lawas, pagkaon sa iyang lawas, ang pagdawat sa iyang dugo, pag-inom sa iyang dugo. Kay ang kaluwasan kinahanglan paningkamutan. Atong hinumduman mga igsuon sa matag usa kanato, o sa atong kaugalingon nga unta atong likayan ang pagkakapulan. Kung sa atong trabaho, tinis kalibutan, kung kita makakwarta, ugihan kayo ta. Isan pa overtime mo ta. Trabaho ta, kadam tayo madawat. Apan diha sa Ginoo, patrabaho ang tao, daghan mga pangutana. Sa may atong madawat ni ini, kung kita mo alagad sa simbahan. Tuon ko. Kung kita nag-alagad sa simbahan, kung kita nag-alagad sa Ginoo, labaw pa gatusan kapilo atong madawat. Dili kay gatusan kapilo, kun dili gayud gisaad sa Dios. Tao, kung ikaw nagalagad kanako nga matinud-anon, sa tinuod gayud, kita nagalagad sa Ginoo matud pas Ginoo, ako gayud ihatag kanimo ang kinabuhi nga walay katapusan, ang kalipay nga walay katapusan. Ato ning paningkamutan igsuon ko. Tinuod ang pagpuyo ni kalibutan at masugatan daghan. Kalisdanan, especially karon sa pandemic, lisod kaayo panginabuhi. Sabinanaan ang mga balatian, apan igsuon ko sa kaulahiay. Ang Ginoo nagsaad kanato, ako gayud ihatag kanimo ang ganti, ang kalipay nga walay katapos. Matud pas Ginoo, dito sa langit, akong pahiran inyong mga luha. Wala na yung mga balatian, wala na yung mga problema. Wala na yung mga panglutos, mga kalisdanan. Dito sa langit, inyong matagamtam ang kalipay nga walay katapusan. Uban sa mga angheles nga nag-awit, Santo, Santo, Santo. Igsuon ko, kining kaluwasan dili makita. Kining kalipay gisaad sa Ginoo dili ta kakita. Apan igsuon ko atong pamalandungan nga kini ditong mga kasakitan, mga pag-antos sa kalibutan, mga pagsulay sa kinabuhi, mga problema. Igsuon ko grasya kini nga gihatag sa Dios kanato. Atong pamalandungan sa atong kinabuhi, ipakita ni Kristo ang kinabuhi sa dinhi pas kalibutan. Nga iyang giantos usab ang makasakitan kalisdanan ug bisan kani siyang kapit siyang lugar sa Nazaret. Di siya tuhuan, ug dili siya dawaton. Ug gani sa katapusan, idakop siya, gipusasan siya. Pasan o cross, ug ang tanang kasakitan, yung na-encounter. Ug sa katapusan, ang cross nga yang gipasan, ilansang usab siya diha sa cross. Ug bibuhagay ang dugo ug tubig siyang kilid. Gidughang sa mga Hulyo, ug igsuon ko, siya namatay. Yang
ipakita ngano man kay mausab kini atong masugatan. Ug atong nasugatan karon sa atong mga pagsulay sa kinabuhi, no, mga kalisdanan, problema, dili ni makakumparar sa makasakitan ni Kristo. Kasubuhi pas kalibutan iya kini nasugatan. Mao kini ang atong kinabuhi. Mao nga dili ta magtinapulan. No? Ang katapulan trabaho kinis demonyo, igsuon ko. Tapulan mo simba, tapulan mo ampo, tapulan magrosaryo, no? Tapulan sa mga magimbuhaton na simbahan, kung alang tapulan. Apan kugihan diha sa mga butang kalibutanon. No? Ilabi na tunay suhol, kasos. No? Trabaho dayon. Apan kung walay suhol, dili na pwede, sister. Mukaon ba yata? Nabatay tiyan. Yes, of course. But igsuon ko, ang buot na di pasabot, nga unta, di ta magtinapulan. Diha, itong pagtawag kanunay sa ginong pag-ampo. Ilabi na kining atong sakripisyo, sa matagkadlawon nga tanan, ay, igsuon, daghani makahimo ni ini, ang pagmatas kadlawon. So, managihatag ni Mama Mary, kanato ang sakripisyo pag-ampo. Apan kining tanan, atong gibuhat sa matagkadlawon nga tanan, mga pag-ampog sakripisyo, duna kiniganti. Atong hinuduman. Kining gibuhat mga corporal works of mercy, duna kiniganti. Kung mga igsuon, nga unta, atong tagsatag sa kaugalingon, atong pangayoon sa Ginoong Lord, taga ikog grasya sa kakugi. Diha sa pag-alagad kanimo. Ug sa labing ubos kanako. Kung igsuon ko, ang kaligdong sa mata, o ang makanunayon diha sa paglikay, makuyaw ang pagpaduol sa mga kahidgayunan, ilabi na ang kahidgayunan diha sa pagpakasala. O aton ing pamalandungan, ang dakong tinguha sa tanan mga igsuon, ang pagsupak kanato, may hinungdan diha sa mapatuyangon magagawasan sa mga mata sa paagi nga wala nato mabantay. No, ang pagtan-aw, no, nga may makapahimatngon kanato sa pagka mapatuyangon sa atong gusto ug sa halawom nato nga mga pagbati kaysa tinuod. No, ato ra yung gusto may matuman. Dili gusto sa Ginoo. No? So ato ning pamalandungan, unta ana kitay pagpugong sa atong kaugalingon. No? Sa mga mata atong pugngan. Usab ana kitay makanunayon sa paglikay nga diin dili kita moduol ilabi na diha sa pagpakasala. Angay natong hibaluan ang tentasyon mga igsuon ko, no, sa gingon ako sa unahan, dili gayud kini sala. Apan kung kita moduol na diha sa makahigayunan, anha na ta diha makasala kung kita nagpadani kanila. Sometimes kita musupak, no, masinupakon, mahinung nang dili kita kabantay na kita makasala na. No? Kanang pagsupak, disobedient. Pas ginawa ang tao nga disobedience di makasulod sa langit. Ang pagkamapatuyangon sa atong mata, sa atong baba, diha sa pagsulti o diha sa pagtanaw, diha sa pagbuhat. Kay para kanato ana ay kagawasan ang tao. Yes, tagaan kita kagawasan sa Ginoo igsuon. Pasad to si ang kagawasan nga gihatag sa Dios diha sa tao, gi-abuse sa tao, giabusahan. Ito'y kagawasan, si Job, no, naghimo og saad diha sa mga mata. Matud pa ni Job, miingon siya, nakapanaad ako sa dili gayud pagtan-aw og babayi uban sa malaw-ay nga huna-huna. Tun sa may buhaton sa Dios o sa katawo nga naghimog sala. Mga igsoon ko, padalahan
niya katalagman kanang tawhana o kadaot ug kadtong nagpakasala matod pas Ginoo akong padalhan o katalagman. Mabasa ba sa balang kasulatan? If you read in the Bible, Job chapter 31 verse 2 to 3. Unsa may buhaton kanato sa Dios nga labing gamhanan, unsa may ibalos niya ngadto sa atong nahimo nga sala, mayson padalhan niya katalagman ug kadaot. So, ato ning pamalandungan. So, at this time, anis tatataman dali, kahit mo taas-taas kayong chastity. So, sa ikaduhang bahin, karon sa atong formation, so anian na kita karon sa healing prayer sa mga masakiton. But, before, tas atong mga pag-ampo sa mga masakiton o sa atong pag-pray over, ato sa ning pamalandungan, no? Last week naghisgot ta ang sala, no? Mahitungod sa pag-ayo sa masakiton nga ang sakit, no? Gumikan kana sa sakit sa kalag, no? So aduna kini sa last week naghisgot na ang sala batok sa gugma. Naghisgot na ang sala batok sa gugma, tumaong panagbungol, pagdumot, no? Ato ning kalikayan, ato ning likayan, no? Ang kahakog ug ang kadaw. So diha sa pagbungol, pagdumot, ikinahanglan ang reconciliation, ang panag-uli, pagpasayloay, nga sa tao nga imong gidumtan, o tao nga dumot kanimo, no? Aron makapaabot kita nga ayuhon ang atong sakit sa Ginoo, no? So matud pa sa Mateo chapter 6 verse 14, ang nagdumot sa Dios iya gayud pagalaglagon. Kung sa igsuon aron ayuhon ta sa Dios sa mga sakit, making ulit ta sa atong gidumtan o sa atong gibungulan. Ug diha sa kahakog kadaw mo kani ikaduhang sala batok sa sugo sa gugma, mao ang imong pagkahakog o atong pagkahakog, atong pagkadaw sa atong isikataw. Kung galing kugman ta igsuon tali sa atong isikataw, atong pamalandungan, ilabi na gyud sa atong kaigsuonan, atong kabanay, mga kitag pasaylo. Mga tagpasaylo sa Ginoo. Ngunot ang pagkumpisal sa atong mga sala, o dili din nato langanon igsuon ko. So, mo kumpisal ta. So, ang tao nga hakog og daw, kaaway sa Dios. Kaya nga labing taas nga sugo sa Dios, mauman ang pagigugma sa atong isikataw. Ang gugma, mahinatagon o manggihatagon, ang gugma, matinabangon, ang gugma, maluluyon, ang gugma, mabination, ang gugma, dili hakog, ang gugma, no, malumog kasing-kasing, dili siya mapasagaron, ang gugma, no, matinaba halapad siya balatian, halapad o kasing-kasing. Mana igsuon ko. O sa igsuon, kung doon nakita taras man kinaiya, kahakog sa pagkadaw, itong basulan, mga itagpasaylos Ginoo. Nya atong usbon, mga igsuon, atong makinaiya, batasan o taras, matali nga to sa atong isikataw. Labaw na gayud ang atong mga igsuon. Sabi na, suod atong pamilya, sa atong kasilinganan. Waton kini, dayon, ban ang atong pagkumpisal. Mukumpisal sa pari. Pero na ang grasya sa Dios, pagpasaylo. So, ikatulong sa batok sa gugma, kining garbo, mapahitason. No? Kaunta, atong ipabus atong kaugalingon, matupas Ginoo, ang tao nga mapahitason ako gayud siyang dumtan ug akong kasilagan apan ang tao nga painubsanon ako siyang kaluy-an. Mabasa ba nis balang kasulatan, mabasa gayud matud pa diha sa 1 Pedro kapitulo 5, 1 Peter chapter 5 verse 5.
Kay ang gugma dili tigpasikat tigpagarbo, ang gugma dili bastos ni hakog, no? Ang gugma dili malipay sa taong daotan. Busa igsuon kun ugaling kapataas man kita, isi kataw, garbo man kita, ato kanila makapasakit, silang kasing-kasing mga tagpasaylos Ginoo. Andam sis pagpasaylo kalato. Pangayo sa bitag pasaylo, no? Atong mga mahas kinabuhi. Kulabaw tanan atong biyaan dayon kining mga taras na wala mahimuot ang Ginoo niini. Kay ang taong garbuso matapas Ginoo, ako gayud silang kasilagan. Kaduha do na gitawag og sala batok sa moralidad, mga sakramentos. No, kanang makikilawas bitaw og daga, no? So ato ning pamalandungan. So kung dalaga pa kita, nya naminyo na kita karon, nakabuhat man taning panghilawas ato gyud og kumpisal. Minyo na tab sa tiguang na ta nga wala nimo masugid, wala nimo makumpisal. Kining mga sala nga wala to masugid, mudalam niyan tus kamatayon. And you are accountable before God niini. Sumao kun ugaling nagbuhat man kita niini, no, kay dako kining sala. Ug kun wala pa man gani nato ikasugid sa pare ikakumpisal, so ato ni kumpisal mga tagpasaylos Ginoo. Hibaw-an nato igsuon, atong hibaw-an nga ang tinubdan sa sakit mao gayud ang sala. Kay ang sala nga hinugna mamugag sakit. Atong mabasa sa balaang kasulatan. Ug balikon ko, no, ayaw paglangan pagkumpisal dayon sa labing duol mga simbahan o sa pari. Ikaw ang imong banahon, asawa, wala pa makasalupad, nag-live-in. So, igsuon ko, dako nga sala. Mortal sin, with consent, with knowledge. Ang mga mama, nanay, mga inahan, nga doon na patay mga anak, nga wala pa makasal. Nga nag-live-in lang, panahon na karon atong i-patch up ang ilang mga relasyon or ills ato silang buwagon. Matupas Ginoo sa Deuteronomy, walang kasulatan, kung ang amahan o inahan, no, o ang ginikanan, nga diin, nga miuyon, no, silang anak, ug mitipon pagpuyo silang balay. Ug kanang ginikanan, ug mga ginikanan, you are accountable before me. Paninglan ko kamo. Mahiagom kamo sa tunglo. So, biblical kini igsuon. Mao ni atong pamalandungan. Mao ni karon. So, kanang babayi nga babayi. Nagminyo ay lalaki nga lalaki. Mo bini nahitabo kanung gisunog sa Ginoo ang Sodoma ug Gomora. Atong pamalandungan kini. O dili ta magdugay ato ning ikumpisal. So murag kadaghan ning gabalik-balik na kung ang simbahan na Katoliko nagtudlo kanato. May tugon ing sakramentos kaminyoon. Kanang wala pa makasal, no? Igsuon ko na nag-live-in. Nga number 1, no? Aron kita dili mahiagom, no? Ining sala nga kitawag mortal sin, itong biyaan. Mintras may higayon pa. Apan, ikaduha nga opsyon gihatag sa itong Katoliko nga simbahan, kung dili ka makahimo pagbiya, tungod daghanang mga anak, pwede magpadayon mo pagpuyo sa balay, sa usa ka balay, apan walay hilabtanay. So inyong nasabtan na. Ato ning pamalandungan. Kay whether we like it or not, kitang tanan mo biya nining kalibutan. Ug kita mo atubang sa hukmanan sa Dios.
ug kining tanan natong binuhatan, ang tanan natong masultian, ang tanan natong panghuna-huna. We are accountable before ng mga tag Ginoo grasya. Mo ning gitawag puyo-puyo no way kasal. Nya atong pamalandungan nga kanang grasya sa Dios dili makasulod sa tao nga anaa sala. Usually mortal sin. Di gina sa makasulod kung naa ka sa state of grace, so ang Ginoo mo puyo ka nato. Apan na ka sa state of sin, ang Ginoo mo palayo gayud tao. Mo palayo ka nato. Di gina siya mo puyo diha. So sa igsuon, kung nala pa kita makasal, no? Diha sa simbahan na Katoliko, sa kapika sa kinabaayo paglangan. Pakasal dayon, mintras may panahon pa. Kung abtan tag kamatayon, that's the end. Wala na. Wala na. So, ang tag tambag sa atong Katolikong simbahan, ato simbahan, kung sa ibuhaton, so ayaw paglangan. Kaya bisan pag imong gikumpisal kini, ang pagpuyo-puyo o kining adultery. Sa nagminyo ay nga naibanas usag-usa nga buhi pa. So, igsuon. Dili na pwede sa Ginoo. Manubag kita sa Ginoon ini human sa itong kamatayon. Mintras may panahon pa. While there is time, maningkamot ta. Pagduos, pagkumpisal, o magbuhat ta. O mayong buhaton, magpatambag ta. Karon tabangan ta. No? Sa atong mga kasilinganan. Tabangan ta sa pari. No? Ayaw paglang kitang maginikanan karon ato ning pamalandungan. Itawag perpetual sacrifice, no? Bos di kabuton sa obispo. Ikaw ba na asawa, no? Kinahanglan mo kumpisal mo kalawat. Ano man aron mahibalik kita diha sa kahimtang sa grasya nga diin ang Ginoo nawala kanato. Ayagud paglangan sa pagkumpisal igsuon. So I think to be continued po next week. Aron atong mahibaw-an unsa ning mga sala. No? Nga atong isugid sa pari ug atong biyaan. No? So next week sort of katikism gihapon may tungod sa pag-ayo sa masakiton, no? Maminaw gihapon ta niini kay aron atong mahibaluan ang tanan. Kay pagtulun-an kini sa atong Katoliko nga simbahan. No? O atong pamalandungan nga kining pulong sa Dios mao kini mo hatag og kabag-uhan sa kinabuhi. Ug mao kini makapahibalik kanato ngadto sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios kinabuhi kini. Atud pas Ginoo, ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi dili sa matag pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios mao kini mo hatag og grasya sa tao. Grasya nga mao ang kinabuhi nga walay katapos. Ug mga tagrasya sa Ginoo sab nga makalakutay kita sa paglawig nining kinabuhi ug mabalaan kita. Kay without God, no, wala gayud kitay mahimo. Ani karon mga igsuon ko, alang sa nang mga masakiton karon, una sa tanan, igsuon, atong iduko ang atong pulong o atong pamalandungan karon ang pulong sa Dios sa atong nadungog may tungod sa chastity, sa kaputli o kini mga tentasyon sa atong kinabuhi nga unsaon pag-overcome niini ato ning nadungog nga ato ning pamalandungan. Aron pinaagin hinigsuon ko nga doon natay hingpit na kayuhan sa lawas o kalag kay igsuon sa tinuod lang. Physically, kita na ning kamot gayod nga maayo sa itong balatian. Mugasto ta pila ka millions. No? Hospital, mga tambal. Apan igsuon ko.
Matud pas Ginoo, ako ang Dios ang tuburan sa ako ang moayo sa inyong mga sakit. Duol ka nako, labi na kamong nabukatan. Sayon kaayo ang yugo nga akong ipapasan kanimo. So sa mga kaigsuon nato karon sa balatian, mga igsuon nato karon nga naa nabugatan sa problema, isuon ko mamati ta kanunay sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios may kahupayan, gustong lawas o kalagkayuhan sa balatian. Ang pulong sa Dios naghatag kanato og kinabuhing dayon. Mga igsuon ato ning pamalandungan. Ug karon atong iduko ang atong ulo, atong himuon na karon ang healing prayer nga diin ang pagsurrender sa atong kaugalingon, ang pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ug pagampo sa pag-ayo sa mga sakit. Mga prayer for healing. Kung doon natin pagtuig suon ko, kung dipindi sa grasya sa Ginoo iyang kabubuton, ayuhon kita sa Ginoo. Kung wala tayo has Ginoo, iya usab kining kabubuton, kay matud pas Ginoo, mabisan unsa kalugas nga makuha sa imong ulo, matagak sa imong ulo, ako gayud kining kabubuton. Busa mga igsuon, atong iduko ang atong ulo, atong himuon karon ang pag-ampo. O kitang tanan magdungan sa pag-ampo. Among makagahom ug maluluyon nga Ginoo, mapinaagi sa imong gahom, papahawagikan kanamo, papahawaa ang nagkalain-laing sakit o balatian nga niya kanamo. Iuli ang among kusog sa among lawas, ug kalipay sa among kalag, aron ang among bag-ong kaayuhan, kami mapanalanginan, ug kami moalagad kanimo. Sa akong espiritu, aron ang kabaskog sa akong lawas, moalagad kanimo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. So mga igsuon, ang pag-ampo sa pagtugyan sa atong kaugalingon ug karon mao na atong ihalad sa Ginoo, atong tagsa-tagsa kaugalingon, atong kinabuhi. Kay siya man ang tag-iya kanato. Ug ang tanan magdungan, minahal kong Hesus, ako kining kabubuton, akong itugyan ang tanan. Diha kanimo, ang tanan akong paningkamot, ug ako kining ablihan Ginoo, ang kinailadman, akong kasing-kasing, ug dapiton ko ang balang espiritu, nga pupuyo siya, dinhi kanako. Akong ihalad ang akong kinabuhi, ang akong kasing-kasing, huna-huna, lawas ug kalag, ang tanan akong paglaom, ang mga plano ug ginadamgo sa akong kinabuhi. Akong itugyan diha kanimo Ginoo, ang nanglabay nga mga panahon sa akong kinabuhi. Ang karon ug sa umaabot, akong mga problema, ang kinaiya ug batasan, ang akong mga kakulangan, ang akong mga panghuna-huna, Ginoo, ako kining ihalad kanimo. Ang akong panginabuhi, ang akong paninguhaan, ang akong mga kasangkapan, akong mga tambal, ang tanan akong relasyon sa akong pamilya, sa akong mga kaigsunan o kaparintihan. Akong ihatag kanimo Ginoo, ang kapiskay sa akong lawas, ang akong mga panglihok-lihok, akong mga kabilinggan, ang akong mga pamilya, ang akong kaminyoon, akong mga anak, ang akong kahigalaan, ako kining halad kanimo Ginoo, akong itugyan ang tanan. Kuhaa diri kanako Ginoo, ang kahalangdon sa mga panglantaw sa akong kinabuhi. Akong itugyan kanimo Ginoo, ang tanan akong mga kahiubos, ang akong mga kaguol,
ang akong makasakitan, ang akong makahadlok, ang makabalaka ug kahingawa. Ug mga liw po ako kanimo Ginoo, mahugasi ug limpyuhi ako sa imong balaang dugo. Akong ipagawas ang tanan ngadto sa imong kamanggiluyon, ug sa imong pag-amuma diri kanako. Sulti ako Ginoo ug lamdagi ako sa imong kahayag. Ablihi akong dulunggan aron ako makadungog kanimo, ug ablihi akong kasing-kasing sa labaw pang halawom sa paghimamat kanimo. Gusto ko Ginoo ang imong higugma ang pagakos kanako. Ablihi Ginoo ang pultahan nga kinahanglan ablihan o siradui ang pultahan nga kinahanglan siraduan. Palihog Ginoo. Ibutang ako mga tiil diha sa tulid nga sigpit nga dalan nga din mo dala ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. O makagagahom nga Dios, kaluy-i ako nga makasasala. Amen. Ginoo, daghang kaayong salamat ning kagayunan nga imong gihatag kanamo sa pagpamati sa imong nga pulong. Kami nagatuo nga kini mga pulong may maghatag na mong kinabuhi o kayuhan sa among balatian. Tagay kami grasya Ginoo nga kami makalahutay sa pagpangalagad kanimo. Tagay kami grasya sa pagbalaan sa among kinabuhi. Wala ikaw Ginoo sa among kinabuhi, wala kami mahimo. Usa Ginoo sa makausapa kining tanan karong mga balatian, kining makasakitan kalisdanan, ug ang tanan among itugyan diha kanimo. Kamahan kining tanan, amo kini gihalad giampo gipasalamatan, pinaagi sa bugtong anak nga si Jesucristo uban sa balaang espiritu. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ug karon padayon ug duko sa mga ulo, himuon nato ang pag-pray over sa tanang mga masakiton karon. Nga niya karon online nga namati kanato ug kitang tanan. Iduko nato ang atong mga ulong. O may kugmaon nga maluyon nga Ginoo, ania kining imong mga anak o kaming tanan karon nga nangayo sa imong kaluoy og pasaylo. Una sa tanan, pasayloa kami Ginoo sa among mga sala nga mong nabuhat diha sa unahuna ug sa pulong. Ug ania kami karon nangaliw po kami imong balaan nga gahom at kining mga masakiton karon o kami ng mga masakiton nga ihatag mo ang hingpit nga kayuhan apan o Dios ang imo gayud pabuot may matuman. Ginoo, dili kami angayan og takos karon kay kami makasasala apan o Dios sa among tagsa-tagsa kakaugalingon among paningkamutan na kami makatuman sa imong kasuguan, na kami makabuhat og maayo sa labing ubos kanamo. Aron pinaagi ini nga kami mahingpit magbalaan diha kanimo. Ug pinaagi sa panabang ni Birhen Maria, among mahal nga inahan, ni imo usab nga inahan, na kining mga masakiton karon, ning tanan masakiton nga nagkasangpit kami kanimo Mary, nga unta sa among pagpangamadiha kanimo, nga kami tanan madala ngadto sa tiilan sa imong anak nga si Jesucristo, kinsa dili makabalibad kanimo. Ug amahan, amo kini pasalamatan ang tanan pinaagi sa panabang ni Mama Mary. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Ulahan ka sa mga babae nga tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon magatuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So mga igsuon, dinhi karon natapos ang atong promission ug pag-ampo sa mga masakiton ug hangtod sa sunod semana nga ato kining ipadayon ug atong invite atong kaigsunan karon labi na sa akong problema sa pagpamati sa matag semana. Ug igsuon ko nga ato na laning ihimo nga
ibalik nga every Sunday, no? Ug dunay mga kulian, pahibaw lang gihapon ko kaninyo kay ang uban man gud na nagtrabaho. So dili sila maka-view ni ini. So hopefully taga-antas sa Ginoo ug kusog nga kining signal. Kaya ang problema nato mao ra gyud ang signal sa internet. Ug ato ning ampuan kanunay. Ug usab ato ning i-share sa mga kaigsunan, no? Agi og atong ato ning apostolate karon. Kay ang tanan karon na nasa social media. Unta dili ta mawala despite sa mga pandemic, sa mga pagkatalagman nga kita mapadayonon. So mga igsuon ko, i-invite nato sila sa makausap pa atong mga kaigsunan ilabi na naa sa balatian, mga igsuon wad ang paglaom, mga igsuon na nawala silang pagtuo. So invite sa pagpamati nato. So usbon ko sa pag-ingon atong ibalik lang atong schedule instead Friday, before is Thursday, Friday, pag-start is Sunday, ato na laning ibalik every Sunday. No, sa kunang iunsunahan nga i-announce lang nato kung dunay mga kakulian. So daghan kaayong salamat ug magpadayon na ta sa atong Dawn Rosary. No, sigon sa pagtugot sa atong dako sa diha sa atong parokya, atong parish priest o sa atong government, no? Daghang salamat kaayo atong tanan diha sa Diocese of Palo, Ormoc, o diha sa Diocese of Naval, no? Diha sa Diocese of Maasin, Diocese of Cebu, o sa tanang nga diocese. Ito sa Butuan. Si Miss Dacalos, sir, padayon kamo sa Butuan. So, daghan kaayong salamat din tanan. Again, maayong gabi katong tanan. God bless us all.